Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Welcome everyone sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, ug di ta maglangan aniya pa man kita magadupot sa atong tunanan, the doctrine of sin, ug kanimo magtutuo. It's presumed that you apply now the principle of 1 John 1:9 aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug makapadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone. Busa karon moadto ta sa atong pagpadayon sa paghisgot pagtuon niini. Unastanan, si Ginoong Jesucristo mo mipuli kanato. Siya mo ay mihatag katagbawan sa hustisya sa Dios. Nga imbis ari nato ipahamtang ang silot, si Ginoong Jesucristo mo ay minahiagom sa atong silot. Ug tungod niya na, mao ni nga sa diha nga gitangtang na ang maong ali, napasiguli na kita ngadto sa Dios. Ang problema lang karon tungod kay bisan og dunay kay gayunan nga kitang tao mahiuli na gato sa Dios, daghan pa man gihapong mga tao ang magadumili sa pagduol sa Dios. Si Ginoong Jesucristo agreed to reconcile man to God through faith alone in Christ alone. Ug ang nahitabo tungod kay iya man tang giulipan, gipulihan nan siya sa mo ining bayad sa atong utang. Siya mo ining lukat kanato tungod sa atong utang, kay utangan man kita gumikan sa atong pagkamakasasala. Ang atong pagkamakasasala mo ay naghatag kanato niya ng dako kayong utang. O gumikan niya na Jesus Christ agreed to free man from slavery to the sin nature, of providing the redemption solution of salvation, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Ang mainungdanon gyud ni mo kini, nasabtan ba gyud nato ang bahin sa nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross? Na mao na, tungod kay mga makasasala man kita, ato kining klaruhon, inighisgot na nato sa proper, inighisgot na nato sa main thing bahin sa sala, atong mamatikdan nga bantog radiay, atong mabalik sa atong paramduman nga makaingon tao, ingonana gyud ay ang nitabo. No nining upat ka buok nga mga butang nga atong gisgutan o atong gitunan karon. Usaray wa diha nga kasagaran ra ba mo hisgutan, kining gitawag nato pagpasaylo o kapasayloan. Atong sublion tong gitukbil bahin sa pasaylo. I repeat, there was no forgiveness at the cross. Wala. Ato na ba yan yung gipaklaro last time sa atong paghisgot bahin ini? Ato lang gihapong balikon sa pagtukbil kini kay lisod ra ba gyud kini tungod kay kadaghanan kanato mga Kristohanon na para ba kanato kanang giingon og preconceived notion. May tungod ubahin ini kapasayloan. Atong makita nga there was no forgiveness at the cross. Tungod kay ang nahitabo dito sa cross, pulos man lagi paghukom, judgment. Pulos man pagbayad. Pulos man pag-ariglan sa atong utang. There was no forgiveness that happened there. Now, kano sa katuto mahitabo ang forgiveness? Abe? Well, na forgiveness nga mahitabo ang pandili dito sa cross. So atong klaruhon pag-usab, the high substitutionary unlimited atonement
dihay propitiation, dihay reconciliation, dihay redemption. Mao na tanan ay tabo dito sa cross. Apa nagapasayloan, kano sa man may tabo Ato na pong ipatin na kini Forgiveness is separated from the cross. Atong gibuwag, gilain ng kapasayloan gikan sa cross. Listen, forgiveness does not occur at the cross. Forgiveness is a result of the cross. Klaruhay tan ini. This is what we have to clarify. Mao kini ang atong ipaklaro ni gayuna. Forgiveness does not occur at the cross. Apan ang kahigayunan ang atong mga sala mapasaylo, mahimo na, pwede na. Kaya resulta mali ka na sa hitabo dito sa cross. Ingno natos pagtanaw niya na. Di mahimo nga atong dunganon lagi. Sa atong pagkwinta, kay og dunganon ganin mo na, malibog man ka. It's going to confuse you. Kinahanglan nimo ning butangag, gamay nga gap. Tanaw nimo, ang nahitabo dito sa cross mao ang paghukom, pagbayad, pagpuli, ug ang pagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Gitawag og reconciliation. Kadtong tanan maoy nangahitabo dito sa cross. Ang kapasayloan, before the judgment of the cross, our Lord prayed to His Heavenly Father under His human nature. He prayed for those who were crucifying Him, apan nahibaw na ta nga kadto usa ka personal nga pagpasaylo. Sama sa akong pagpasaylo nimo kung magasa ka kanako. Ako kang pasayloon. Maura po ni, pareho sa pag-ingon ni Ginoong Jesucristo sa iyang pag-ampo nga sa amahan, sa pag-ingon ng amahan. Pasayluan sila kiwa, sila masayod, sila gibuhat. Na, akong balik ko ni, kay diha tingali kaninyo ang wa makaklaro ni ini. Atog yun yung balik-balikon, atong sublion, ang tol nga mo dukot, mo sink in yun sa atong galaman, sa atong salabutan. Okay? Kaya kining bahina, God, critical ra ba po ni sa ato na niyang witnessing, pagsangyaw ba, pag-evangelize ba. Kay tanaw ra, God, tanawa ba, kini, kung wag yun tayo ideya bahin ini, maglisod yun ta sa atong pagpahilula, sa atong pagsangyaw. Sa ato bang pagpasabot sa atong sangyawan bahin sa kaluwasan sa gitanyag ni Ginoong Jesucristo sa cross. Sa versikulo 7 sa Episo Kapitulo 1, atong makita kini nga mao nga verse. Ephesians 1:7 sa gisulti. Sa in English, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mahimo gud nga alang suban murag magduduhan din ang kapasayloan o buhingon o mura magsayop ng inyo kay mo manigisulti sa Biblia na apoy ingon ining bersikulo sa Kolosas naon sa may buti pasabot din mga bersikulo ato na ning gipakitas miagit ang panag-uban nga ang pagdungan sa duha, redemption o ang forgiveness, katubsanan o kapasayloan, wa magpasabot nga nagdungan kini sila kay tabo. Tungod kay sa maong construction, doon na may direct object o indirect object. Ang direct object mo ay main, mo pinakabida, nga angayang ipaklaro ning maong bersikulo. Ug ang direct object, mao ang redemption, ang katubsanan. Ug tungod kay ang redemption may mao'y direct object nan ang kapasayloan sa mga sala mao'y indirect object. O ang buti pasabot nining duha, they are both in the accusative case in the original Greek. Ang ipasabot nining forgiveness nga mao'y complement to the direct object, mao nga resulta na ang kapasayloan sa nahitabo nga katubsanan dili dungan. Na kung moingon tag resulta, di natural po ang
ang kapasayloan. Na, apalota mo ingon nga naitabo kini adto sa cross. Kaya nga naman, unsa man gyud ang sistema, unsa man ang paagi niini. Ingon man gud ini, paminaw. Ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo didto sa cross, mao ang paghatag kanato sa kahigayunan nga kinang tanan mahimong pasayloon. Actually, aron di ta maglibog ani, aron maklaro na nato nga di na ta maglibog, mas maayog ingnon ninyo nga ang kapasayloan moingon tagdungan sa kaluwasan. Kung di nimo maangkon ang kaluwasan, di po nimo maangkon ang kapasayloan. Yung nahana pagsulti to avoid sa kalibog. Nga naman, bisan ko namatay si Ginoong Jesucristo dito sa cross, ug iyan ang natagbaw ang tanan nga requirements aron ang tao malibre, magawas nun, wala magpasabot nga ang tao libre na. Right? I think all of us know that because of our what? Naamantay kabubuton, volition. Mao bitaw nga akong gisulti, nga iyan ang gitanyag sa tanan, iyang gitanyag ngadto sa tanan ang iyang gibuhat sa krus, apan dili lagi ang tanan mo, unsa, mudawat. Dili tanan mudawat, tungod sa unsa, kaugalingong kabubuton. Og therefore, kung ang usa ka tawo mo sa likway sa iyang gitanyag ba ni Jesucristo, then, ang buti ba sabot, nga ang tao nga misalikway sa tanyag ni Jesucristo nga kaluwasan, kung musalikway siya sa gitanyag ng kaluwasan, then, isalikway po niya ang kapasayloan. Nakasabot ka ba? That is the system. Mauna ang sistema, so therefore, kano sa may tabo ang kapasayloan? Tubag, sa higayon nga imong dawaton ang gitanyag nga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo dito sa cross. That's the very time that you receive the forgiveness. Do you know what I'm saying? Nagkaklaro ka na? You just use the spiritual mechanics. Tumuo ka lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone. That's it. And you will be forgiven. Then, ang kaluwasan may tabo kanimo. At the same time, kuyog kanimo ang kapasayloan, ang forgiveness. Now, ngano man kung ingon ini man ang uban ninyo mautana. Nganong ingon ana pa man, mas maayo untag usa na lang. Di lagi may imong usahon. Kaya ato ng usahon na ibaw kagunsa. Wala hinungdan ang 1 John 1:9. Nga mo 1 John 1:9 pamanta o ipasaylo na ta dito sa cross. Wala hinungdan. So di na sibo ang tanan tanggipang tunan. Dili na. Mao, ang prinsipyo sa 1 John 1:9 mao ay nagapakita kanato dinhi nga sistema nga gipahimutang sa Dios. Kaya unsa to isulti sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Although later we will expand this. Sabi ni Isaiah, kung isugid ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga mupasaylo sa atong mga sala. So, kung di ta mo sugid, kung di ta mo sugid, naibaw ka na. Therefore, why kapasayloan ang naitabo dito sa krus? Bayad to, paglimpyo to, pagbayad to sa atong utang. Paghimo to ka na itong gawas nun, aron ta makabalik ngadto sa Dios. Pero kinahanglan nga matag-usa mo himo og unsa desisyon aton ni padayon ugma. Ama namong langit nun, salamat nining grasya nga among gi padayon sa pagtuon. Salamat sa imong pagpatinaw kanamon niini pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mo lamang magtutudlo sa kamatuoran. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube channel, sa
Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kining mao ministry alang sa imong kabulahanan, kay kami nagabarog that may you increase and we decrease. Imong mga ulipon. Salamat o Diyos. Niining grasya sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.